dayon standby kay kagahapon ang ato nga congressman nila sa 5th district mo pa magkukakita ni Doc Frasco ug ang mga mayor sa 5th district atong i-roll call kay naman sa inyo dapita ng nakuan do na may nakasulti nako nga medyo wala man mo sa area ni mga panahon na asa day ka mo straight to the point no daghani mga mayors ug kanang mga kuan diha mga constituente wa inyong mayor kana na ang nakoy nahibaw anong asa inyong mga mayor di lang sa nako isulti diri sa kahanginan mo nang wa diha sa inyo no so unya na lang kay atong kapandugang report sa mga higalang kasamang RB Veloso kay nagkuyog sa ni Governor Pambari 4 kagahapon paglibot dito may gilas Talisay dito sa Liluan dito sa ubang mga lugar aron nga ma-check nila mga higala kining mga biktima in town sa Bagyo mga sukitig paminaw atong i-check sa si kasamang RB Veloso gamay sa iyang report sa kadali ilang mga biyahe kagahapon ni Governor Pambari 4 ug unya ang kinini ang eryaha diha no mo atong pagtagad mga sukintig paminaw okay aron nga atong maklaro ni so kasamang RB ang inyong lakaw gahapon Talisay Liluan ug ang uban pa nga mga lugar in fact nagplano pa ganito si GovPam nga moadto pud og kamutis but wala pa siguro makaabot or atong ipaabot kitay mo paabot niya dito atong gi-contact di pa man nag-meeting pa man kaha now atong mapaabot nga ang dili pasabol ang Trans Central Highway no so yes in the RB yes kasama Attorney Rufil maimbuntag nimo diha ingon man sa ato mga suking tigpaminaw yes kasama Attorney Rufil kagahapong adlawa unang gibisita ni Governor Pam ang dakbayan sa Talisay with the Talisay City Mayor Samsam Gulyas gani didto ta unya kay may dako kadaot ng Talisay dako og kadaot ang Talisay tungod adtong ilahang ni overflow no nga mananga river unya mo na nga nilapaw gyud ang kining baha kasama Attorney Rufil unya human ni Governor Pam sa Talisay kasama Attorney Rufil ni diretso ngadto sa lungsod sa Liluan pag abot dito sa Liluan kasama Attorney Rufil ni diretso siya sa Municipal Hall okay pero pag abot niya dito sa munisipyo kasama Attorney Rufil sirado man gud ang munisipyo so sa Liluan sirado yes kasama Attorney Rufil ngano na nirado mas lang na may katalagman dapat unta abli ni. Mo na kasama Attorney Rufil no ang atong naabtan dito sa lungsod sa Liluan si Vice Governor Glenn Soco og si Board Member Mike Villamor. Ang atong naabtan dito ni Apas ang Vice Mayor sa lungsod nga si Margo Frasco kasama Attorney Rufil. Asa man na mayor di ay? Kasama Attorney Rufil atong gipangutana na ni Vice Mayor Margo Frasco kung asa ang mayor ingon niya nga amoapas ra to I'm sure nga nagdali na to siya paingon diri pero why confirmation kasama Attorney Rufil kung asa ang mayor atong gipangutana kay ang mga tao sa Liluan gahapon pa ta nagsigig panawag dunay mga na-trap dito kay grabe man pud kakusog ang Kutkut River hasta ilang MDRRMO dili makontak day. Yes, kasama Attorney Rufil, doon na tayo gihimo nga interview po dito sa mga residente nga anaan na evacuated sa Panfil nga evacuation center kasama Attorney Rufil. Matod nila nga 4 ka oras sila nga nagstay sa atop kasama Attorney Rufil. Mo ilang atop no? Yes, kasama Attorney Rufil unya sagad manggod ana mga vulnerable. So doon na pagani tay nakitaan didto nga naka-wheelchair na gani to sila. Unya mga tiguwang na mga bata kasama Attorney Rufil unya malisod no pag evacuate kung kadtong higayuna lang matud manggod nila kasama Attorney Rufil na bahaon man gyud na diha nga area pero wa gyud sad sila nag-expect nga inato pagsaka diretso kasama Attorney Rufil no so mo na nga nisaka sila sa second floor naman na duham na kaanda na kasama Attorney Rufil pero nangita pa gyud sila sa ilang silingan ug nabay third floor aron nga makasaka sila sa atop so mo to nga saga didto sa mga na-evacuate kasama Attorney Rufil na ay mga pangus-pangus na ay mga samad-samad no kasama Attorney Rufil so amo na nga kanang pagsusi sad ni GovPam didto ang reklamo sad sa mga residente. Yes, in the RB. Suwa pa ni. Ang kuyaw ani day, ang bisita ni GovPam ang Talisay pa o ang Liluan. Yes. Unya ang uban wa pa niya mabisita tong uban. Karon magplano to nga mga to sa Kamutis but naaslay meeting naman ni Secretary Dizon. Yes, kasama Attorney Rufil. Nagplano si Governor Pam nga mususi pa sa mga areas nga wala pa sad niya na adtuan, particular na diri sa Northwest kasama Attorney Rufil. Daghang patay ni day ha ang ato long nga na subay
48 ang patay na pa man sa Balamban. Wa pa na ma-appeal ba ya? Yes, kasama Attorney Rufilo niya. Naasad tayo mga unverified pa nga reports no dito sa lungsod sa Compostela nga napuno. Kasama Attorney Rufil gani ang sitwasyon dito kagabi ang mga patay nga lawas gilinya ra dito sa gawas nga bahin sa ilahang RHU. Walay ni claim kasama Attorney Rufil kay kuanon pa man sad, riskihunon pa ang uban pa nga mga residente didto kasama Attorney Rufil tungod sad sa pagbaha. So mao na kasama Attorney Rufil nga dako nga gihimug-atan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang kaimportante sa presensya sa local chief executive sa panahon sa kalamidad. Ang mayor sa Liloan daghang mga tawo nangita wa man gyud dito. Ang mayor sa sa kinini ang Compostela naa ra ba? Kasama Attorney Rufil ang Oo, kasama Attorney Rufil ato nang na-verify no sa kining office sa governor kay sila man ay mo release og Foreign Travel Authority kasama Attorney Rufil na ay mga na-release ng Foreign Travel Authority prior sa bagyo. So dunay board member na asay mayors kasama Attorney Rufil matud pa ang nakabutang didto is personal travel kasama personal travel nagdungan sa personal travel ang mga mayor sa 5th district og atong tan-awon unsa ni mga lungsod 5th district gikan sa Liloan way mayor kay tuan ni travel. Yes, kasama Attorney Rufil. Ang Compostela wa poy mayor. Ang Compostela kay mga tawo magud the people deserve to know where their leaders are as of this time they can. The people deserve to know. Hain man ning ato mga mayor, asa man ato mga managers karon nga ni amay katalagman. Okay, Liloan way mayor. Yes, kasama Compostela wa poy mayor. Ang Compostela kasama Attorney Rufil so far mo nay way mayor karon nga pakita. Ano kay ba mga tao ba ngita sa silang mayor karon wa moy mayor diha ron. Kay tuan ni Suroy pa. Okay. Yes, kasama Attorney Rufil ang kining sa Compostela way mayor. Compostela, Carmen kasama Attorney Rufil. Ang Danao na Ang Danao kasama Attorney Rufil, Duna sila kasama Attorney Rufil. Okay, sunod ang Carmen. Ang Carmen kasama Attorney Rufil mo na ato ang i-verify pod pero initially wala po ang mayor. At sikatindan sa taha present. Ang Danao present. Ang Liloan absent ang mayor. Compostela absent, Carmen absent. Katmon. Ang Katmon kasama Attorney Rufil wala sad. Wala po. Nagdungan na sa personal nga ilang lakaw. Although ang kaning Bourbon nakakita ta niya dinha sa Capitol ni appeal siya sa meeting kasama Attorney Rufil. Kanus aman? Before sa Bagyo. So mga 3, November 3 na pa siya. November 3. Pag Bagyo na noon. Naa pa siya kasama Attorney Rufil kay pero dili sila makontak kay wa may ditoy signal. Okay. Pero naani. Pero prior man na sa di ka ma-check ba ni sa immigration? Naasad ka sa Matterfield ang listahan po dito sa Kapitolyo kung kinsa to mga na-release nga mga names pero wala pa sila official gyud nga gi-release ka sa Matterfield but gi-confirm na ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga most of the 5th district mayors absent kasama Attorney Rufil. Astas Doc Plasco, am takakita Doc Plasco lagi ron nga medyo maunta ni sabaan man ni pirmi. Wa man si Doc. Yes, kasama Attorney Rufil didto ang atong naabtan didto sa lungsod sa Liloan akong balikon si Vice Mayor Margo Frasco. Pila man edad ning Vice Mayor Margo Frasco? Bata pa kayo no? Bata pa gid siya kasama Attorney Rufil. Di man taingon nga kanang bata gid kay pero murag naa man tingali sa picture sila kasama Attorney Rufil kana naa sa ato ang pictures na late day ay si Vice Mayor ana kasama Attorney Rufil na didto si Vice Gov og si board member at least adto ni na governor ang Liloan kay wagoy mayor at least ang governor may adto. Yes, kasama Attorney Rufil kay tungod sa nadawat nilang daghan kayong reklamo nga wala pa mi maabti drig tabang. Actually kita di HP mo bitaw sige yung tawag sa Liloan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Ugwa ang mayor nganon di man wa may motubag sa ilang MDRM mo. Ato way naka-manage nila. Mo na kasama Attorney Rufil nga na-shock pod si Cebu Governor Pamela Baricuatro kay ni sunod man gyud ta sa trail manggod sa asa ni sila ning adto. Pag abot dito sa munisipyo kay supposedly
ang EOC kasagaran kay tungod na ay kuryente lagi dinha sa munisipyo ang usual gyud ka sa mga attorney Rufil nga butanganan sa Emergency Operation Center kung asa mabutang diha malista didto kisay mga na missing asa na kisay mga patay ana ka sa attorney Rufil kinsa pay mga wala na rescue sirado man ka sa mga attorney Rufil unya November 3 and 4 sirado. So mo to nga nibalik na lang sa agi si Governor Pam mo na nga nakita nato sa picture nga naglakaw sa dan nilabang paingon sa Panfil mo na ang Panfil kasama attorney Rufil sa Liloan. Sa Liloan na siya nga evacuation center. So matod pa ni Vice Mayor Margo nga pagkagabi kuno ana puno kuno ang Panfil unya doon na pa kuno areas evacuation areas nga naa pa kuno ubang mga tao. Ang kini mo man i-visit ni GovPam kay mo magyunay na ngayo og tabang pod. Kumusta man ka ang sa kamutis nga mga mayor na ara ka? Kana kasama attorney Rufil wala pa tay feedback pero na sila'y postings kasama attorney Rufil nga lahi man ang posting sila. Lahi man ang posting og lahi po ng mayor nga naa gyud ka atol sa panghitabo. Kana kasama ang attorney Rufil. So ang mayor sa San Francisco mangita mo wa may among mayor diri. Mayor San Francisco, mayor sa Puro, mayor sa Tudela, mayor sa Pilar. So panahon sa katalagman ba nga ikaw leader na gyud ka? Lamenti kasama attorney Rufil mostly gyud sa 5th district mayors kasama attorney Rufil na absent sila ni panahon sa kuan. Gawas lang sa Danau kasama attorney Rufil kay ang sa Danau naaman si mayor nito. Naas mayor nito. Naaman si mayor nito. So siya present, Bourbon present kasama attorney Rufil, the rest mo na ang absent ang mga mayor. Wa na to makit kasama attorney Rufil sa bisan sa ilahang pages walay although nay updates gikan sa ilahang mga IOs kasama attorney Rufil pero not directly sa mayors. Okay, kay mao man ang mga tao they deserve to know. Nga panahon sa talaga hay man among mayor. Kay si Archibald Cebu City pating bisiha. Si Governor Pam pating bisiha. Appeal pod si Vice Governor kining Glinsuko dito pod, no? Unya diri sa Talisay na aman si Samsam Gulyas. Si Mandawi na mas Jungki Wano kana bang ang mayor gyud ikaw gud mo oy kana na ang kung sa baga ikaw may ground commander diha ba ikaw may manager diha so dapat na ka kana tinuod gyud na ka sa attorney Rufil ang nahimong reklamo sa ayangungo no sa mga residente diha sa lungsod sa Liloan na particular na diha sa Hubay kasama attorney Rufil kay gabi pa lang adto ka sa mga attorney Rufil na danga pa man to si Bagyong Tino no di pa kay ingon ana kataas ang tubig pero matud nila wala man kunoy nagrekorida ka sa mga attorney Rufil nga oy pamakwit na mo or kana bang although naay listahan kuno ka sa mga attorney Rufil ko asa evacuation areas pero wala kunoy ni pugos gyud matod pa na sa namantay interview ka sa attorney Rufil walay ni rekorida ka sa attorney Rufil unya mo na nga dugay pud sila naabtan sa rescue sa responders ka sa attorney Rufil considering kanang baha pasad no so mo na nga gawas ana perting ang emosyon didto sa sulod sa kining evacuation center ka sa attorney Rufil labi na kadtong bag-o pa nga nangabot nga na rescue ka sa attorney Rufil perting high ang emotions ka sa attorney Rufil lagot jud sila nga asa man diri amo ang kanang mga opisyal nga wa man ipakita wa ni patima wa ana although naay mga preemptive evacuation na nga mando ka sa attorney Rufil nga kinahanglan gyud nga mo preempt lang gyud og evacuate aron nga kana siya kasama attorney Rufil mo na at usa din na sa atong listener kasama attorney Rufil mo na pag abot na ko dito pag sud na ko dito kay dito pa man sila sa gawas nag-istorya pag sud na ko dito ni harong din na siya nga kanang kisamang ka ko ano ko nga sa DYHP ni sir mag-interview unta mi ana so siya nga kay lagot kay ko kanang upat ka oras mi nga naa dito sa sinya ako makuyog mga vulnerable mga dihang kuyog ka sa Matterfield so makasabot sad tan siya nga ganiha pa mi way kaon karon lami na abtan og kaon pag abot kuno sa provincial government ka sa Matterfield although pag so sigaw pa man namin nagdag pagkaon la dito yes ka sa Matterfield na naapod pod unya nay tubig ka sa Matterfield nga nada initially wa day maka kuan kanang pagtan ang kini ang Liloan ba paingon niya kuan sila may mo hatag og kuan dayon rasyon dayon wa sila makahatag so far ka sa mga attorney Rufil nangutana ta sa mga naa didto sa Panfil matud nila nga kadto pang higayuna nga pag abot sad namo mo pod sa oras mo nangabot mga 2 o'clock no kay dili pa gumos Talisay gikan sa Talisay pa man ka sa attorney Rufil unya at least ang sa Talisay natagaan sa pagkaon dito
naa ka sa maternal field kay Oh. na may mga social workers Oo. didto unya na may kanabi to igsud nimo sa evacuation center mo man gyud kasagaran set up ka sa maternal field inisud sa evacuation center na social worker Oh. na badhe magpalista ba ka kisay nisud Oh, o oh. kinsa nay mga nabalhin na sa uban nga evacuation centers Oh. unya nay mga mo distribute og pagkaon mo nay usual setup gyud sa Yeah, evacuation oh. dugay naman tan si cover ani Oh. mga ingon ani ka sa maternal field mo nay usual setup pag abot na to didto Sa liluan wa sa gyud. liluan ang ilahang evacuation center ka sa maternal field nang lingkod raman ni ang kaning mga tao ka sa maternal field wala man nooy nakita pud nato do nag-distribute so Sila, no? so far mao na nya mo'y problema sad nila kay kana ang ilang evacuation center wala sad sila kuryente wala sad sila tubig nya vulnerable man ang ilang mga kuyog ka sa maternal field so mo na nga gi made mention gyud ni Governor Pam Barrecuatro nga importante gyud sad kaayo bagyo man na siya or LPA ba na siya ka sa maternal field, importante kaayo ang presensya gyud sa ato ang mga local chief executives panahon ni ining mga kalamidad ka sa maternal field kay ang voice sa leader mao gyoy paminawon sa mga tao in times of calamity, in times of trouble sa iyahang lokalidad ka sa maternal field no. So mo na manghinaot ta nga makabalik na gyud sadto ang katumangan ng larga Oh, sa hinaut ta nga maternal field. asa man sa nang larga ron murag nindot ka ba tong ilang gilargahan sa akong nahibaw-an murag didto na suroy-suroy pa ni sila. Balik na taon mo kay na problema na diri no? Bagyo diri taon sa Cebu, no? Kaasa mo nagsuroy-suroy rong mga mayora mo. Balik na mo diri kay ang inyong mga constituente luoy kayo, no? Ang mga kuan magud ato in the RB libas kapitol Lunes pa lang daan, Lunes gabi idha na, ready na tanan. Monitoring na way tuog na. Tinuod na ka sa maternal field gani kita diri. Plastada na tadan Domingo pa. Plastada na. Wa na Domingo pa na plastada kay nakakat-on nam sad ta sa ato ang hitabo atong bagyong Odette kay sa maternal field. So Domingo pa lang daan, Sabado pa gani ka sa maternal field, naghisgot naman gani ta nga kamo kung musuroy mo dito or mo balik mo sa inyong mga probinsya, balik sa dayon mo diri. Balik dayon. Balik dayon o gani ikaw ka sa maternal field, balik sa dayon. Anticipated naman na nga nay bagyo. Tinuod na ka sa maternal field unya dili man na bag-o na gud ang bagyo so kanang although wa ta kabaw sa kanang gikusgon niya or kanang gibag-on sa iya at least na forecast no so makaibaw na tadaan nga naiingon ana ka sa maternal field so dili pud tingay ta makaingon nga wa kahibaw sila nga naabay bagyong moabot kay muagi pa man pagka LPA. Mao gyud. Mo na siya ma-forecast unsa adlaw mo abot, ma-forecast yes, pa. May mga changes ginagmay pero ginagmay ra gyud. Kanang report sa pag-asa more or less mamaon na gyud siya. No? Tinuod na ka sa maternal field. Gawas sa kanang high emotions ang ato ang mga residente sa lungsod sa Liloan ingon man sa uban pa ka sa maternal field kani sad ilahang gilantaw karon nga susihonon ang mga flood control projects ka sa maternal field no maunay usa sa bisitahon sad ni Secretary Dizon karong adlaw dinhi lakip na dito sa Dakbayan sa Talisay ka sa maternal field. Ipabisita gyud na Dizon. 1.9 billion ba na ka sa maternal field ang diha sa may Mananga no ang flood control project din ha so mo na makasabot ta sa kalagot sa mga tao. Katong bitong Talisay dire mita suko kayo. Mo na nga kwan. So naman Secretary Dizon ipasusi ng Mananga River, ipasusi ning Butuanon River, daghay nga matay ni Mananga og Butuanon hasta tong Kotkot River ipasusi. Tinuod na ka sa maternal field kay katong nga na mention nato sa previous na mga issues nato ka sa maternal field completed namang ning Kotkot. Pero completed pero ni kuan man nilapaw man nga supposedly ato ang flood control to control ang flood bro wa naman hinuon wa naman control wa naman hinuon na control pero karon na tay mission ro buntaga kini si Chilin Kapuyan ato ning ipadangat ang iyang concern at least na tawag naman tong mayor niingon man niya kuan pero katugon ang power gun sa mayor medyo okay man pero aron matabangan yung clearing nga madali ba ato patabangon ng Kapitolyo o naman Secretary Dizon patabangon ang national government nga mo maklear na diha kay mo na problema diha napita ka sa MRB within today o maklear mas maayo so sige lang chilin ha naman sa DRB ato ning na-assign sa Kapitolyo ipadangat nato ng imong concern unya dayon kuan day ug naatay mga kuan diha kay kinahanglan sa tubig sa dito asa man tong atong kuan salamat kay sir way sa payan basta at least kalapok po dayo nawa kikan pagi ko dito sir mo gini akong giari diri kay pa ang kuan ko na ko sir kay ano nalapok la mo na kat tiluga ko no asa man tawag ko ng kuan video names tawag ko names
Nakalapok-lapok pa niyo eh. Oh, asa man ni? Ikuan ko no. Paduol ko no sa kuan. Dire-direpit ko no. Oh, tanawa oh. Oh, tanawa oh. Kat sir niya. Mahug ba kay ang yuta na sige mag-awriya niya. Makinalaman dyan may mo paspas. Si takilid ko no gamay. Are oh kana. Tanawa na magkalapok-lapok pa mga higalan ng iyang sinina taon kay inig. Ari ninyo magkatatat pa mo sa mga kahoy nga nakaatang sa kalsada. Okay na ng usa ka karsadahan. Sige. So within today among paningkamutan og kuan kay pasalig man to mayor sa Balamban. Pero in the RB murag ang power ba sa mayor di pa kayo inana ka kuan atong papilon sa GovPam ani. O niya ang national government unsay mahimo nga coordinated yun para mapaspas ang pag-clear. Yes kasama Attorney Rufil unya mahimo ato sad nga uban ta didto kung muadto sila kasama Attorney Rufil aron nga makita sad ta mismo maka-report pod ta kung unsa pod ang sitwasyon didto nga area kasama Attorney Rufil. Kaadto man ta aning Balamban kasama Attorney Rufil kay doon na po'y mga gipang check didto kasama Attorney Rufil unya bukiran biya gyud ni nga bahin no. So si ma'am nga ni anhi gyud in town diri kasama Attorney Rufil nga kalapok-lapok pa ni. Kalapok pa in town, nagsinilas ra in town siya. Unsa ito yung gisakyan ma'am? Kuara mi ma'am nagmotor mi sa kumbana. Unya kay ang motor gikan may spinitrihan nga ri makalusot ra man siya sir kay naramay makaagi ra mang motor kundi makaagi amor man sa kwarto motor dayungan namo para makatabok. Kuyawa. Oo. Nya karon kay makaagi namang motor ra sigid makaagi. Nya ang di na gyud maagi sir ana na gyud ubos sa may pinitrihan pero ubos kay tagsagog kabungtod sir down man. Oh, so iya gibilin yung motor. Oh, gibilin naglakaw mi sir nya iglakaw na mo sir mahadhangad mi sa babaw. Kinala mo paspas mi kay simbako ang yuta mo dahili matamuka niya mo na nga pinaspasay mo ba mga hug mi sa kanang kuan tulob na mo maslide mami sa kuan nya manggunit mi usay mo magunitan basta kay makatabok makaadto lang gyud mi sa mua. Sige lang ha, ani lang day ato lang pa kuan ato i-connect dito kay di man to mag-contact sa Governor Pam kay nag-meeting pa man. So after ana meeting amo ipaabot ha. Ana lang sa. Okay, sige ana RB. So far kasama Attorney Rufil magpadayon gihapon ta sa ato ang pagsusi sa uban pa nga mga lungsod nga wala pa sad gyud maka-connect kasama Attorney Rufil. Dunay mga reported and verified nga mga information nga dunay mga nadugang no sa casualty nato kasama Attorney Rufil unya nang hinautang maabtan na gyud sa tabang ang uban pa nga mga areas labi na kaning sa kang ma'am sa Balamban kasama Attorney Rufil although kay bawta sa power sa mayor kasama Attorney Rufil sa imong giingon pa pero inaani nga mga panahon kasama Attorney Rufil. Oh, walay one man show ni ani kay nature ni ang imuhang kontra kasama Attorney Rufil. So atong ubanan si ma'am ngadto sa Kapitolyo aron nga mapahibaw sa didto ang iyahang concern ug ang concern sa iyahang mga silingan didto kasama Attorney Rufil nga wala pa naabtan sa tabang. So mo na ang atong updates magpadayon sad ta mga kasama o mga idol sa pagpaminaw sa DYHP RMN Cebu bisan pa sa atong social media kasama Attorney Rufil diha man nato after sa atong program magpadayon man gihapon ta sa pag-post sa ato ang mga updates kasama Attorney Rufil ug kung duna say mga nagkinahanglan pug og tabang naamanta in contact man ta with the Emergency Operations Center sa Kapitolyo kasama Attorney Rufil katong wala pa gyud naabtan sa rescue mahimo sad nga mo message dinhi sa ato kasama Attorney Rufil aron nga mapadangat sad nato largo didto sa Kapitolyo og ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Kasama mo sa balita Radyo Man RV Veloso DYHP Tatak RMN.